Hi, Brad! Tara, usbon na ta. Usbon na ta ba? Ika na sa tim. Gi dako kay na mo di. Ay, nagsabot ta. Sunod na sad. Dali na. Ay dili lagi ko dako kay na mo. Palang wa bucik. Hanok oy. Murag ka Digo ko na gamay. Nahadlok na kansa man gi. Nag-usap na karon bay? Para bay kadlukan nimo kini. Kadako nimo butakal, ka chicks boy nimo. Karon pa ka mahadlok ani perti ka. Kano ka? Kuan ra ani kaglami ora ani nya matras kan unsan kun taong ka. Di bay usap na ka? Di bay. Kani magud. Sa hadlok ka na? Ako birahan eh. Ah, mubira ka. Birahan ko na di ka na ikaw. Yati oh. Tayo lami ara ba bay? Ay lami le. Makailat bay, makailat. Ay kadlok ka ako bahala nimo. Kay hadlok magani ka. Mga masama sa gitiunan ka ni hadlok ka. Ganahan lagi ko ani. Bet na ko. Salamat kay Berto ha. Diri ka nindagan. Bay, are sa meloyo bay ha. Ana ra meloyo bay. Bay, Dah. ara meloyo. Ay nasave jud ko salamat. Ay nasave jud ko. Buga ang pagapagang lubot karon. Lingkod. Ha? Lingkod. Tilai sa niya ko ha. Oh my god. Wow. Madako pamana sa kuha lagi. Abe man ako. Dali dayo na. Agal. Sige, tuwad na. Tuwad. Ayaw, ito, maluoy, ito ka. Agay. Bye. Mama daw ka ng istorya, bay. Ay. Bay. Agay. Ang lagi ka bay. Mama ka ng istorya, bay. Salamat ha. Salamat, sunod na po na. Sunod ka taon. Sunod na po. Bay. Reklamo kita ka sa barangay. Agay. Bay, managwa na mga bito ng dagang ko, bay. Dako kay bunal, bay. Mura ginahanig na ka. Naman, limang ka, bay. Ikaliko na kong dagat, bay. Bulok-bulok lagi, bay. Napiritina ni mo lubot. Bay, selwe naman. Puli ko sa mga kunibutayag bitadait. Duha na, Jimmy. Na-virgin na yung kigol.